Ay, unay ka matin, Bunjeng. May sabulan mo pa ilaan nga sa eskwela nga may isang nga kartonin nga lapis tinaibos mo. Kapag nga ti ko may anak ko kang kanam ti lapis. Last day to yan maibos mo amin nga. Ay na, maibos ti lending ko. Nga po ti ikaskas Ay na, dati ampay. Awan na ti masursurom di eskwelaan yun, anak. Puro blanco mo't nagiti papel mo, anak ko. Anya na ti kukuan di eskwelaan yun, agay ay ayam langan. Bunata namang mangan ti kukuan. Imbes nga pang kag-eskwela taday ta ulong ti makargaan, haan taday ta buksit mo ti dumakdakkel, anak ko. Nyamot ta nya. Basit na ti pasensya kanya mon abon, Jeng. Basit lang unan, bingo ka kanya kun Dito nga, maibos ti papel mo, maibos ti lapis mo, tapos awan natin masurusuro mo. Yan natin kukuha ang eskwelahan yan. Ay, atan sa mga sutil ti kukuha mi, Jay. Sis ko ilak nga, tsakipay kalaing ang eskwelahan niya. Sakti kalaing ang eskwelahan niya. Data ni, assignment mo. Apay nga ti kukuha bawal laing daytoy anak ko, pang grade 1. Di pa'y masubsumbatan. Ipang grade 1 mo tata, mami, kay grade 11 na ka. Isungarod, Bunjeng, sumbat ka pa. Grade 11 kan, bawal laing din pa'y amo. Unti man dagita gaming ayayam. Unti man dagitan tumagamin ti apan mo nga uobraan Ay na, bawal laing daytoy anak ko din pa'y nasumbatan. Mangtod ka example na. Di bawal. Bawal tumawid. Bunjeng! Napo, niya nga bawal tumawid. Bawal tumawid. Nga bawal. Bawal manigeriya. Anya lang ti sir-servina ti may isang abandihato nga balbalo na mo hanggang wala makasursuron. Bawal dumura. Hindi ka bunjing hanggang nga bawal. Nga bawal. Bawal umihi sa padan. Bunjing aya. Masaysayang ti banbanog ko kanyam Bawal tumae. Ayan, nga day ka. Bawal. Hangarod nga adya anak ko. Nabaybayag nga isursuro ni maestrayo kanyamon. Pag grade 1 lang daytoy. Grade 11 kan anak ko. Bawal ko na. Puoy ka na kaya. Tiadupay nga pasensya. Han nga adya anak ko. Ti bawal anak, ibagbaga kas langit ko ma kasjay. Ano tayo sumaro na B? Bunjing! Kabad ka nga talaga. Mana ka pinamang. Ay,